Maayong adlaw mga ka-listener. So, pasensya ang itong background nga gabalik-balik lagi din na. Kaya nigmata na ko. Dito mo hapit diri og vlog ba intro kay kita di kay landong kay naay punuan og tugas, naay tugas pa. Oh, ari ko tig pasilong no. Hapit tag istorya diri kay pang intro ra gud pod. No? Nairo sa kong likod nga sig paghot nagpa-shout out. So magisgot aron sa kuan. Na magpa-shout out dai. Sige. Oh. Basa tas yung shout out na. So ako na lang gi-type diri sa keypad. Kaya makabasa tas yung shout out kay daghan-daghan maning mga nag-comment no. Ito lang basahon. Di na lang basahon ang comment ang shout out lang kasi yung pangano. Pero nakabantay ko ba na ay mag sigig pa shout out. Balik-balik og comment pa shout out. Nahuman nag shout out kapila na ko balik-balik og shout out ba. Pero pangutana dia magsige tag shout out nga di po ka mo tan-aw sa kong vlog. Ay ya po pulos ni. Mag shout out ang di ka mo tan-aw sa kong istorya. Sa mapag shout out. Ano nga matingata kay nganong shout out. Balik comment shout out ha nya siguro ni tan-aw sa vlog li kay na shout out na lain na po itong shout out kaya na balik lang ma-confirm man purpose uban mga di man tayo appeal shout out ni listener ba ta sige basa ta sa inyong shout out ron. Shout out magbasa ko mga nag-comment atong shout out pero hindi lang ta mo basa sa inyong comment kay taas na no? Nya na una nga ning comment sa Maribel sa kagabion part 19 ang unang yun nga ning comment si Chaichia no shout out Chaichia first viewer ni og nagka-comment sa Maribel part 19 no so shout out nimo Chaichia no Chinese kay pangalan ba Chaichia no but bugsakto ba ni pagkabasa po nako no kasi pag nasayo pong basa ba kay di man ta maayo mo basa in English no bitaw ko bigyan no nya si Cyril Bilyarmente shout out no ug si Animation kanunay ni si Animation ga comment no ug kini pud si kuan GGK Vlog Channel no? GGK Vlog Channel shout out si Saisi Morales no minaw sad sa drama nya si Sian Miles salamat sa pagpaminaw no nya si Labi Ko ako ka inumdum sa mong comment pero basta kay naminaw ka salamat kayo nya si Puan Prince no kanunay na si Puan Prince nya ingon sining comment sa atong mga niagi no nga sagdan na nang magsigig reklamo sa video no kay sige nagreklamo ning tan-aw mo na sa video no mao gyud no ning tan-aw gyud sa video pero mo reklamo lang gyud makapungot siguro tan-aw kay mo reklamo man pasensya no kung makapungot niya kung naon no sige man reklamo no pasensya kay no bitaw iyaga to ng mga komedya no kay para pud di pud boring atong video ba no nga mo tag gahinuktok ano iyagi pud tag mga pakataw-katawa ginagmay pud wala ginagmay pa sa kanunay no nya si Gisole shout out Gisole no kanunay na minaw no nya si Maria Austria Bungalon shout out nimo Maria Austria Bungalon nag-request ni siya sa drama nga Swerting di Malasa siya ang itong may request ato may comment ba pero di ta ka kuan na di lang ko mo upload na kay naa man nasugdan ni Bisayang Sugilanon basin iyan ang tiwason no magkapareha me pareha gud sa may buntag pa kang moabot di lang po ko mo upload na lang kay na may nag-upload no
So kung gusto mo sila hanyuan nga dilito nila ng ilaha kayo man nila mahuman. Sila na lang hanyuan nga dilito nila kay murag may galibog taog na may plano nga tiwason or may plano nga humano no. So sa may buntag pa kang moabot duha-duha to. Duha to nga mahuman niya, no? Pero hanyuan ninyo nga dilito niya aron kita mo atong masugdag balik, no? Kaya ako na adyo ko ending aning dramahan. Aning may buntag pa kang moabot na ako sa ako ending ani naginapos sa sumpay. Pwede gud mulaktod ko pero di lain man magpareha lagi hapon mo ang bentaha. Muna nga mo to. Di lang ko mo-upload og sa swerteng di malasa na ako ana pero respeto tang Bisayang Sugilano no? Kay basig iyang ipadayon ba no. Okay. Nya si shout out ni Kuan Roldan Cabales og ni Dads Vasquez kanunay pud sila no. Maura di na nato ko tas-on kay niabot na ta og 6 minutes no reklamo na ba po ni uba bitaw eh murag wa na ko nabasa nga ning reklamo ba sa ato ang video. Salamat no sa pagsabot ug paminawan ninyo ang Kuan part 4 sa Habal-habal Driver Ka Lang. Ug karon sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, Habal-habal Driver Ka Lang. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin yung ipahiwat. Maayo gani kay maayo ra ang kahimtang ni kumare. Misuol na day kuno ang iyang vertigo. Milagre? Baldomero? Kinsay imong giari sa ospital? Ang akong kumare. Ikaw? Kinsa imong gyari diri? Batanong babay nga nabiktima na sab sa matamis mong dila, Baldomero. Milagre? Hurot na nga akong bilib kanimo, Baldomero. Dili lang sa matamis mong dila, kundi sa malantip mong pangotok. Diin milampos ka sa kaso. Sa yuta, nga gipuy-an sa mga salpahis nga mga squatters. Milagre? Ang maong yuta, nga mupaingon na unta kanako. Nasunod sa akong namatayng bana sa iyang mga ginikanan. Maako na unta. Pero tungod nimo, tuan na karon sa mga squatters. Igo lang kong nagtuman sa profesyon nga akong gipanumbaan. Uglabaw sa tanan. Ang maong kadaugan, pinasubay sa mga sirkumstansya o sa mga ebidensya, Milagre. Well, okay lang, Baldomero. No problem. Tumoy lang kadto sa kuko ang maong kabtangan. Keep up the good work. Congrats for a job well done. Milagre? Huwag ito makatibhang sa akong bahandi, Baldomero. Pangipunan mo lang ang akong mga kahiubos nimo. Milagre? Excuse me. Milagre? Dad? Isa ta kay kasulti? Wala ko maglarong iyang dakway kay nagdalikod siya. Ako lang kaila. Nagkita lang kami dere. Tungod kay doon na sige duong higala. Higala niya nga na-admit. Mao ba? Asa ka naman? Muli na tingali ko. Kuyugan ka namang amay, Daddy. Pasagdilin ko ninyo. Ayaw lang ninyo pasagdi si Angelito. Dad, you mean, bantayan ako sa Angelito? Kuan, kining... Di man tingali mahimo, Dad. No! Dili ka, Dad. Si Amay, siya na lang ang pabantaya kang Angelito. O kisa may mag-atiman ni mo. Tuwa si Bestre nga nag-atiman kang Angelito. Aw, labing mayo. Dad, unsa pa kipakaon ni Angelito ni mo? Nga sold out ka man kaayo niya. Dili pagkaon Krisanta. Kundili, sa buhat. Kunwa pa siya. Hayan, patay na ako.
Asa ka na, iho? Niabot ko, mami. Manawag na ko sa kutsi. Kay buduaw kunuhay ko sa nabiktiman nga si Angelito. Iho. Ikaw, mami, asa na? Dara ko sa mall at bang sa ospital. Okay. Don't worry, mami. Okay, bye, iho. Leche. Makalakot. Sa usa ka lugar, giabot pagid ang among dan ni Baldomero. Paginay, Dad. Kadiyot, ablihan na pampultahan sa sakyanan. Salamat, Chris. Hey, Chris. Oh, Ray. Akong daddy. Daddy Baldomero. Dad si Raymond, akong best friend. Hello, sir. Kumusta na ka? Okay ra, iho. Wala ba'y hulga sa imong kinabuhi? Samtang mapamasikop ang maong mga suspitsado, magpabilin nga doon ay hulga nga akong kinabuhi. Pero way dautan nga mulungtad ining kalibutana. Buabot ra ang adlaw nga magbayad sila sa ilang kasalanan. Angay lang yun, sir. Nga magbayad ang mga taong magasasa. Ray, niya ka man. Kwan, gusto kong tanaw sa kahimtang ni Angelito Mondragon. Imong bodyguard. Nga nung nahibaw ka, Kwan, sir. Kanang si Chris, mo'y nagpahibaw na ko sa nahitabo kang Angelito. mao ba? Ako biyay bisita ni Chris at higayon na, sir. Nga gisugo ni Chris si Angelito pag palito ginasal nga manok. Pero unsa mo pagkitabo, wala man siya mabalik. Mo ko na nagpangutana ko ni Chris. O mo nahibawan ko na lang na disgrasya di si Angelito. Nadumbulan siya. O gituyo sa pagdumbol ang motor nga iyang gisakyan. Oh my God. Gitoyo? Nga naman taon, sir? Wa tamahibaw sa matuod nga hinungdan. Ka mga salbahes ko taon nila. Kinsa man kayo naghimo ito sa ingon, sir? Ug ang nagdamag kaniya. Usay ka van. Diin, nakaparking sa atbang sabay sa wa pa mahitabo. Unsa? Nahibawan ro kinsa ngay sakay niya to, sir? Wa pa. Uy, unsa man tayo sa ni Angelito nga ilamang gidumbol. Basin og kaatraso nila si Angelito. Kaluoy sad. Kung sir, kanang gusto ko mutanaw sa iyang kahimtang. Daddy, ubanan ko una, ha? Nala, sige. Og sultihan talang ka, Ray. Ngalaning kamot ako. Nga mailhan ang maong mga tao. Og kung mailhan ko lang, paningkamutan ako nga mabanlod jud sila sa bilangguan. Sir. Sa katong gisulti nimo, Paibistre? Malipay ka nini? Tungod kay nasuta na ko bay. Nga nagpagkabala siya kanimo. Yay, mura kong sipa. Kinsa nagpakabana? Kinsa nagpakabana nako? Si Miss Chris. Bang! Ngano ko tao? Si Miss Chris, ha? Tungod kay wa siya mo sugot. Nga ako'y mo bantay kang Sir Baldomero. Matod niya bay, matod niya. Ako'y mo bantay nimo. Tungod kay basin og tiwasan ka unya sa mga tao nga nagtinguha sa imong kinabuhi. Mao ba? Sa ato pa. Dili siya gusto nga dunay daw ta mahitabo nimo. Wala ka niya. Di ay ba? Lagi! Oy, may nanuktok. Mangandam ko bay. Ipasin ang imo ning mga kontra bay, ha? Mangandam ko. Engengeng. Palihog, abli. Kadiyot, wala ba ko'y armas? Wala ko'y armas! Kalma lang. Abli, wa ko'y pagtuo nga kaaway ka na misud. Gusto mo suod rin. Basig, doktor ka na. Oo!
Basin to doktor. Auto no. Kadiyot pa ya. Kadiyot. Pati galing si Dr. Jeffrey Ibones. Dere. Kinsa. Oy. Ano ka? Day Chris. Nganong Uy, kay ka, uy. Di Astray. Sige ka tawanan ni Oy! Astray. Bay ang ilito. Bay. Di ang imong kaway. Unsa man ni? Pasudlon. Uy, Astray. Unsa? Hanggaw ka? Ni Asire alamutan o sa kahimtang ang hilito. Bay. Langit lang ko ha. Unsa man bay? Pasudlon. Pasudla. Hawa, be. Ali dia, oy, dako kay ka. Ay, salig lang gamay gawak. Gamay pa. Ang hilito, ni Asir Raymond, niduaw ni mo. Kumusta? Angelito? Okay ra, sir. Okay ra. Oh, bison tuod og may higayon nga nagkalalis ta, pero niya gyud ko. Timaan nga wa ko'y pagdumot diha nimo. Salamat kayo, Sir Raymond. Oh, pastilan. Kinsa man gyud ang naghimo ani nimo, ha? Ang tao o mga taong wa makauyon ako, sir. Pero wa man sila swerte tungod kay buhi pa ko. O base na lang sila magunakan ako sa impyerno. Angelito. Swerte lang yung kinabuhi, sir. Oo. Tinuod na, pero unsay ang gulo ka, ha? Ano nga, doon na may taong nagtinguha sa imong kinabuhi. Sa ako nagkikaingon, sir. Ang tao tingali na wa gyud makagusto nako og doon ay pagdumot nako. Dili ka katong gustong mo patay ni Sir Baldomero? Gidumtan ka nila nga gumawa yung nakaluwas kang Sir Baldomero. O sana, sir. O sana sa anggulo. Pero doon na sa tingali lain, Ha? Ang unsa man, ha? ang tao o mga tao nga akong gikaatraso. Kuan, kining, nahitabo ra ba nga medyo nagka-diferensya ta? Tinuod na, sir. Pero ay kabalaka kay di gyud kumutuo nga daginuton ko nimo. No. Dili ginamahitabo. Uy, dili gyud. Daan pa gyud ko. Salamat kay sir. Kinsa na magutaon ko nga daginuton nimo, dili ba? No, dili sa ingon ana. Tungod kay katubang nahitabo na to ba? Wala maguto sa kuna-huna. Good. Lagi. Salamat kay niya na, sir. Angelito, magpakaayo ka. O, sir. Angay gyud. Ampo gyud ko nga di ko mamatay, sir. Kay gusto man akong ilhon ang tao o mga tao nga gustong mo patay nako. Ha? Kay katong nagdumbol na ko, sir. Kabantay na magaturan, diha man tong maong van at bang subay nilang Sir Baldomero. Nakita gito na ako kay diha man sa mistindahan. Dili usab balayo sa bahay ni Sir Baldomero niya itong higayon na. Pagbiya na ako kay gisugo lagi ko taon-taon na nakita na ko ang maong van nga nagsunod na ko. Kusog ang pagpadagan. Dahil pag-abot sa awa nga dapit niya doon ay kimba. Di pabulhod sila padagan silang sakinan. Kita man ako side mirror. Padaplin ko. Gidumbol gyud ko. Klaro gyud nga gituyo. Mao ba? Miabot man ka to dito sa ilang dapit sa ilang ikaw ba? Miabot man ka dito sa ilang Miss Chris. Sud ka. Taon-taon na mga 10 minutos tingali niabot sa to sila. Ha? Pero ayog kabala ka, sir, kay tungod kay wa gyud sa kunahuna nga kauban to nimo sila. Uy, Jesus Christ. Dili yun na mahitabo taon. No. Mao lagi. Ako nagatuo gyud. Ako nagtuo nga dili Pastilan. ito kauban nimo. Pastilan, ako kining dili ginaangil ito. Dili gyud. Dito ka ba ni mo, si Raymond? Ha? No.
No. Ngano ko taon? Uy, bestre. Ayaw ko rin patakagbuka na imong babi. Anang utana lang kong, utana lang. Ayaw ka bala ka, sir. Kay wa, ugwa gid ako magtuo. Nga kauban to nimo matawa. Oh, di yun to kauban ako. Ngano ko taon? Wa pa'y dungo ko nga may kaila kong dautan. O makig-abin ko sa mga taong dautan. Wa yun ay dungog. Tanaw na ko nimo tarong maka, sir. Oo, magani. Salamat kay sir, eh. Og, niya, mutampo ko para sa imong mga tambal. Kadiyot. Ni ay 5,000 pesos. Uy, ayaw ana, sir. Ayaw lang, ayaw lang. No, ayaw. Tampo ko ka na, Angelito. Bay! Usay pagtuon mo, sige buhat niya itong Raymond, ha? Usa man? Bay, biste. Di ko gusto mo to. Pero di sad mahanaw sa kunahuna. Na doon na siya'y kalampikitan sa naitabo. No? Mo ba, bay? Mo ba? Pero nihatag siya kwarta para tambal ni mo. Usahay himuon ang pagbulhot sa aso aron dili makita ang butang na gustong tabunan. Bay Angelito! Raymond, Manaw na niyang pagduda sa akong gibuhat. Giduaw ko pa siya og giyatagan pa og kwarta. Raymond maro si Angelito. Hapal-hapal driver lang pero nagtuo ko. Nga wa mahanaw ang iyang pagduda nga may kalabutan kas nahitabo. Chris. Oh, Muna akong pagtuo. pero dili ka na ang minungdanon alang ka na ko, Chris. Ray, Bahalag unsa na siya. Ang laing minungdanon ako. Nga makasabot ka sa akong tinguha nimo. I love you, Chris. sorry, Part. Pero, higala lang ang pag-ila ko nimo. Chris. Papasa na si mong unahuna, Part. Wa sa kong unahuna nga magkarelasyon ta. Oh, okay. Part, ayaw lagkalain, ha? No problem. No problem. Shit! Oh, iho. What happened? Ma'am. Oh, gano? Gibasted ko ni Chris. Unsa? Gibasted ko niya. Dili may tabo nga magkikirelasyon siya na ako. Nan. Unsay plano mo, iho? Mami, iyang gitandog ang akong pagkatao. Nagpasabot ka na, iho. Nga tadyaw ka. Muna'y ginaingon, Mami. Unsay gusto ni Raymond, iyang maangkon. Then do it. Bakit ako sa imong abilidad? Yes, Mami. Tinuod ka ang tabang nga gihimo ni Ray dito ni Angelito day Chris? Nga naman, amay, nagduda ka? Natural, uy. Hibahugod ko nga si Ray wa gyud na makagusto ni Angelito. Suko ko kina siya ni Angelito. Kamong duha, suko ni Angelito, di ba? Hilom, amay, be. Unya, day. Awa ha, wani mo matanaw, day. Bisan bayag nag-ungaw siya sa kamatayon, day, no? Pero naa ang iyang kamatinod-anon. Amay, Sa imong gisugo. Tanawa, di ba? Gihuman niya. Giuli pang sukli.
Pero hapit na siya mamatay. Luis sad biya siya, day, uy. Husto na. Pero kana si Raymond, day. Ano sige mo na siya paduol ni mo? Uy, nga naman na siya. Nakagusto. Nanguyab. Hala, uy. Day, ayaw lang yun ang klase ha sa tao, day. Pangita itong lain, uy. Ha? Kay nga na di ay. Tanaw na ko ang Raymond, no? Sa kinaiya lang niya, day. Mag-antos ka. Amay. Senyorito, sumimo plano. Sino plano, sir? Ha? Gitandog ka ni Chris. Nga. Gitandog ni Chris ang akong pagkatao. Gibasted ko niya. Nga. Sumi gusto mo, ha? Gusto mo, sir? Maoy akong gusto nga dagito ninyo siya. Pahimudsan sa tao nga wa siya makaila. Ugo niya, mugawas ko nga maoy muluwas ka niya. Senyorito, kisang tao nga may famous niya, ha? Natural, ako. Pero dili siya makaila nga ako. Ang naghimo sa ingon, dili niya mailan nga ako. Ugo niya, luwason ko siya. Nga mahibaw, gid siya nga ako'y nagluwas niya. Reglado, senyorito. Mao ka na'y atong buhaton. Patik. Andam kami utuman. Simple. Mao ka na'y buhata sa labing madaling panahon. Wala problema. Pero, amo na sa tao ng oras. Kaya dapit na magsurian si Chris aron na matay biga na to bang. Simple ra kayo. Mangita ko kigayon nga magkakuyog kami ni Chris. Ug unya, may hibaw ka mo. Dayon, babaga ninyo ang among sakyanan. O kung dili man, sa gayon nga maglakaw kami, ha? Kalit ka mong nga. O dili ba? Kung asa mi, panahon nga mangadto kami og beach. Mountain Resort. Muto nga kamo. Og inyong dagiton si Chris. Ug na ako. Na ako. Magkigaway ko ninyo. Pero, inyo kong malupig. Og unya, bunugon ko ninyo kunuhay. Saman. Klaro? Batik. Simple. Dayon, inyong dagiton si Chris. Ug dayon, adto ninyo dadas sa dapit nga atong sabutan. Klaro? Klaro. Klaro, ha? Klaro. Unya. Dito, magpaabot eh. Dito na, Peter. Magpaabot kami dito. Unya, kung kanus magpaabot mo kung kanus ako mo kontak ninyo. Kontakon ta mo sa higayon na magkuyog na kami si Chris. Klaro? Wala problema dito. Wala problema. Doon na ba'y sayop sa akong plano? Wow, perfect. Kana. Suklan tagyod mo. Kutob sa kumahimo. Pero, minaw ha, malupig ko ninyo. Kay, inyo man kong, inyo man kong tabangan. Tabangan. Inyo kong tabangan. Pida. Salamat ha. Inyo kong tabangan. Og, makita ni Chris. Nga, mahimo ko makaluluoy in taon. Og unya, mulampos mo. Ha? Og unya, muagpas ko ninyo. Og dito sa kamangit-ngit nga lawag, musod ko. Din, tuan ninyo gibutang si Chris. Unya, pahimudsan ko siya. Turjak. Mag-una-una ka man dayo og turjak. Uwa siya mahimo. Dayon, mabot ko. Nga, magig-away na usab ninyo, ha? Og, may bawa si Chris nga, ako ang iabot. Pagkigsangga ko ninyo. Kamu na sarang malupig.
ug unya maluwas na ko si Chris. May pagi. Oh, maayo bang pagihan? Okay. Okay. Mo believe si Chris, hindi mo believe. Oh. Og bisan sa nahitabo niya, ha? Sa pupuhon ko siya og luwason sa iyang gidangatan. Bisan pa og usa siya ka biktima sa rape. Oo, ikaw naman siya nag-rape. Ayaw saba. Okay. Timanin na ninyo, ha? O ginalan nga mo, lampos ka mo. Di ko gusto nga mapakyas pa ka mo. Ha? Kinili ko mo dawat o kapakyasan. Sama sa nahitabo ni Angelito nga dakong buhi. Sobri lang ato nyo rito. Nagtuo magyabing nga patay sa lupad ko siya. Muna yung umaling akala. Tungkol dako siyang buhi. Kano siya man ang imong plano nyo rito? Magpaabot mo sa akong tawag. Kinsa ganito nga ni mo? Boy Uwak. Boy Uwak? Subscriber you are calling is busy at the moment. Shit! Please try your call later. Hindi na ko makontak si Chris. Kay gusto unta ko sa labing madaling panahon matuman ko ang akong plano para niya. Chris, giinsulto ko nimo. I never expect na pakyason ko nimo. Busa basulan mo ang pagpakyas mo nako. Buang nga ginako. Skamuang nga ginako. Di ko magkadawat o kapakyasan. Dili gyud. Ug kadtong Angelito, musurok gyud nga akong dugo nga maguna-una niya. Ilabi na siyang mga gipanulti. Ya kung mailhan niya kinsa ang naghimo sa ingon nga nadumbulan ang iyang motorsiklo, mo'y maglumba sa menteryo. Hilas! Habal-habal driver lang. Ha! Kinsa siya? Unsay abilidad niya? Magkalagot! Chris, mangutanay ko nimo. Unsa ka na, Dad? Unsay kalambigita niya tong Raymond diha ka nimo? Amigo lang, Dad. Wa mo'y relasyon? No. Wa, Daddy. Suod lang ming amigo. Nanguyab nimo? Just tell me. Nagsugod pa, Dad. May pagbati ka ba kaniya? No. Wa, Dad. Salamat, Chris. Nga na pa nagpasalamat ka man, Daddy. Tungod kay sa tanaw na ko, dili ka mo bagay, Chris. Daddy. Kung mahimo, likayi siya. Daddy Baldomero. Kana kung okay lang kanimo, Chris. Likayi siya. Tungod kay sa kung pagtanaw sa iyang pagkatao, dili siya kasaligan. Dad. Presko. Hambugero. Dad. Sorry nga, mao ka na akong pagtanaw sa iyang pagkatao. Dili ko gusto nga mahimo kang alaot, Chris. Tiaw mo na, lay, Chris. Lakip si daddy ni mo, nakaingon nga di gyud to angay ni mo si Raymond. Amay. Di man tanto ka kumpiyansahan, uy. Para akong tugda ko. Gusto na, Amay. Day, paminawa lang yun ang tambag ni daddy ni mo. Ang karaan akong album. Sukad kinis akong pagkadaga. Ego na lang tang maghandom ni Inis maanindot nga kurba sa atong lawas. Din ang vital statistics nako 33, 23,
33. Perfect body. Pero karon, pagkadako nagkausaban. Dara. Di apang among pictures sa among seniors prom. Nagkiat lang ba yung agi na mo sa mga posing, oh? Oh, shit. Ang lampingasan. Bisag asa ang akong posisyon. Nausab sa akong kiliran kini si Baldomero. Pagkadako mong atraso ka na ako, Baldomero. Ikaw gayod ang hinungdan sa kamatayon sa akong pana. Tungod sa pagkapildi ni ini sa kaso. Ang dagway biyas kanahang Baldomero. Baya, mura bayag si Christopher de Leon. Buiset ka, Baldomero. Murag si Christopher de Leon. Huwag ako sab din di kabintahan. Mura sab ko dinhig si Vilma Santos. Shit. Uy. Di apay among mga pictures sa dihang nangaligo mi sa dagat. Di na ko nag-two-piece lang. Baya. Ang kanahang Baldomero. Nag-bathing trunk. Ug nagpatong sa diving board. Nga nag-umbaw sa dagat. Shit. Ganun mawa sa kong unang-huna. Ang among panagtagbo ni Milagring. Makita na ko sa iyang mga mata. Ang iyang kasuko dari kanako. Sorry, Milagring. Sorry. Dunay punto si Daddy nga angay ko ng likayan si Raymond. Ug labaw sa tanan, kibati ko ang kabalaka nga tingali ka. Moabot ang panahon nga may daotang mahitabo kang Angelito. Ug malambikit pang akong pangan. Kaysa nahitabo lang daan karon ni Angelito. Kibati ko ang kabalaka. May nalanggani kay buhi ni. Di lang una ko magawas karong panahon na. Ani lang una ko sa bahay. Oh, come on. Dili na ako makontak si Chris. Mga duha na kaadlaw. Nganon ka? Asa na siya? Wa ka simular ka? Pero asa simular ka? Bay! Siguro ka na gyud, ha? Mugawas na ka? Okay na ko, bay. Ining gawas di mo. Asa man ka mo diretso? Mubalik ko sa kong pagbantay ka dahil ni Sir Baldomero, Chris. Bay! Dili ka katiwasan? Labing mayo nga na siya. Magpakita ka na ko. Ang mga tao nga gustong mapatay ka na ko, Bay Bistri. Kinsa mang yun ang numero 1 ni mong suspect? Sir Raymond. Bay Angelito! Oh, kumusta, iho? Di na ako makontak si Chris, Mami. Unsa? Oh, nahisama ka sa ud nga nagkamang sayuta. Kusog pa'y hulmigas ni mo, Raymond. Mami,
too slow foot. Are you challenging me, Mommy? Yes, of course. I'll accept the challenge. So ipakita. Ayaw sa pong. Ipakita sa buhat. Yes. Yes, Mommy. Maangkon ko si Chris, ang anak ni Mr. Baldomero, nga kaaway sa atong katigayunan. Nisurok pag-ayo ang akong dugo sa dihang nag-abot kaming Baldomero dito sa ospital. Mao ba, Mommy? Pero, walang na ako ipakita niya ang akong pagkabastos. Pero nagbukal ang akong dugo nga nagtanaw kaniya. Oh, kung mao ka na, Mami, kita'y motibawas sa napakyas nga kahimtang ni Mr. Baldomero. O sabot mo ipasabot, iho. Wa man siya matigbak niya itong giambos, pues, kita'y mo. O amang gani ka mo lampos sa babae nga si Chris? Sa amahan na ba noon? Mami. Maong pakit ako nga mo lampos ka kang Chris. Una si Baldomero. Ako na buhaton. Sir? Dawatay kini, Angelito. Akong pabawon ka mo. Ayan na lang, sir. Ayaw kong balibari. O ginaot niya, makasabot ka sa tumong sa akong anak. Okay, good kayo ko, sir. Wag na problema. Kaniadto na masagyo ko nga kasabot nga wag gusto si Miss Chris nga bantayan ako siya. Okay, good. Para magbalinawan siya. Problema gid ko kang Chris. Basi nagmausap pa ang iyang kinaiya, sir. Na ang bugas nga kong gisaad. Pabawon ko nimo. Bisan sa kamubo sa panahon. Pero may pabawon ko kanimo. Dili ka na bayad, ha? Pabawon ug pasalamat. 50,000 pesos. Sir. Dawata. Salamat, sir. Og adto sa buhatan sa motorsiklo. Ang kabahin niya itong motorsiklo ni mo, gibayran ko na. Usa ka brand new nga motorsiklo puli sa motorsiklo nga naguba. Salamat, sir. Wowing! Ha? Brand new bay! Wow! Oh, Hala. ba, Igistri. Inatag ni Sir Baldomero. Hala ka diya! Mamay, nasa dahil iniundang ka. Kaya naka brand new motorcycle ka. Oh, bay. Og, ang bugas na naman to nimo, di ba? Oo. Gisiguro na ko ang bugas bay. Mga unta, gutom na da. Darita. Arita sa ilang Teresa. Ha? Arita ilang Teresa. Ay, na ba to? Gawas man. Gimingaw na ba to nimo? Ha? Si Teresa? Ah! Nauli na di ay. Dito man sa Bohol, di ba? Nauli na. Mga duha na kasi mana dito. Wadi ko magasulti ni Ubay. Nangita siya ni mo. Oo. Ningon siya nga, asan kuno ka? Where na kuno iyo? Unya, nagutan na bigyan siya. Kanang, naminyo ka na ba kuno? Gurang na. Uli taong tiguang. Dali bay. Arita dire. Arita dire mga on. Unsa kay suda nila dia? Kwan, larang. Kaldiritang kanding. Inununan nga katambak. Sinugmang katambak. Ug na ay mga saang. Okay, tana. Hello, Angelito. Oh, Teresa. Nga naman taon ka. Naman daghang kabindahi. Naidaghang pangos nga naman ka. Discuss siya lagi sa motorsiklo.
Ay, mau samputan sa motor, uy. Wa tingali ka mag-amping. Ay, naghinay unta ka. Ay nga akong paghinay hinoon mo hinungdan nga na-discuss ako. Ha? Nga naman? Oh, tungod kay na-absent man ko. Sa van nga gusto mo dumbol na ko. Sa? Mao lagi? Minyo ka na ba ang hilito? Ulitaw pa na, Teresa! Sa! Bugal-bugalon ay mau ba? Litaw pa taon. Ulitaw pa na, ulitaw. Kara, si ba yung ilito? Ha? Maubo lang ng madagma. Mapasa lang ng maligo. Hala, no? Nga sa ato pa di ay, parehas di may kapalaran. Kurambuso na lang nato ni ang hilito. Unsa? Okay, kayo. Lami, kayo. Wa, blima. Kumusta na ka? Uy, Teresa, kumusta na ka? Dugay-dugay naman kang nawa din sa ato. Nanimpad ko dito sa Bohol. Niuli ko sa akong yutang na tauhan ba. Nagatiman ko sa among basakan. Human sa pagpananaw, maling nibalik ko din he. Abi na ko ginaminyo na ka? Ay, wa taon, uy. Daw, nakakita sa akong kaanyag. Tingali mo abot ang higayon nga. Ako, malarag na lang. Og punito na lang nga dahong laya. Kuhaan ka nang, unsa man to? Karang hugot lang? Hindi tao, oy. Kamu no, mga na ta, oy. Mga ta, pabili mo sudan. Sige, ngaon may. Naidagan mga sakyan na rin mga abot, no? Oo. Na yung mga sakyanan dihinga mo abot. Tingalig, mahurot igining sudan. Wag yun mahanaw ang inyong mga customer din, no? Ubay-ubay pagyapon? Lami manggod din he. Lami din eh. Onya, suki sa mga V-hire ba? Suki na din eh. Suki sa mga private cars. Suki na din eh. Laki-laki sa mga habal-habal drivers. Sama na to, bay. Sama na to. Di ay, Di ba? Mo na naka din eh. Okay. Teresa, tagay mi sudan. Sama inyo, nay lansyaw, nay kalderita, balbacoa, linatan, nay utang bisaya, manok bisaya, lara, sinugba, inununan, pili lang mo! Pila ka buk imong gihard, Daddy, gikan sa usa ka security agency? Duha, Chris. Labing maayo, Dad. Kung mula ka ta, ibili ng usa diris bay, ug ang usa mo imukuyog nimo. Pulos tay ka maong mo drive ang akong gikuha. Kinahanglan nga kanang usa, naapirmi sa imong kiliran, Daddy, ha? Og ikaw, I can manage myself, Dad. Don't worry. Chris Santa. Milagro man day, uy, wa kay gawas-gawas ron sa bahay day. Ug unya kadtong Raymond, murag pa naman mo kontak nimo, di ba? Nag-ilis kog simpak amay, hinungdan nga wala siya makakontak nako. Mao ba? May sad noon, uy. Nawa na to mo kontak nimo. Kay pirmi, to ko mabalakan nimo basag katong Raymond na imong kuyog day. Amay. Tanaw na ko atong Raymond, no? Mukaon man to. Ha? Say mukaon? Ay mukaon gug bato. Unsa? Bitaw ang tinuod. Nagsugod na bitaw kog likay atong tawhana. May noon day, uy. Nanguyab. Hanggaw kaayo. Mao ba? Mao na. Mao na gyud na po sa aygyog kumpiyansa day. Suga na ko eh. Lami sagad silang luto din, no? Babay. Lami yun, lami. Pero, bay, kining, tanawa si Teresa. Tanawa. Sige, pasigpat ni mo, bay. Pasuli. Hanggas na ako ni. Morang gibantayan ni. Bay, naginuta na, bay. Naginuta na. Di siya ka magmahaya na, bay. Ha? Kana? Ha? May basakan na dito sa Bohol. Bay, Bistri. Mau na, tinawag na. Oy, hala. Adunay 5 katao nga nagmotor. Uy, ulos na ginipormi o gitom. Ang mga unting alin na sila. Nanganaw ka, bay. Huwag nidool nga to ni Teresa. Oo, da. Nagikuha ang helmet. Bay, tanawa. Si Raymond. Siya ka na. Hello, Papa. Pili lang, sir. Ayaw lagi ka pick up, sir. Yeah. Sir, pili lang sa musod. Lagi ka pick up. Hilas ko ni mo, God. Pasalamat ka ka nga. Nihitap ko ni mo. Hindi ra ka lang. Ay. Ay. Olbong kaspa na ko na. Ay. Ay, lang ka pa pinasto, sir? Nahong kubot. Mau ba? Ay. O sige, usap ron. Sabon mo, tika, hindi ko chilyo. Bay, ato bay, badlungan.
Okay. Ato na ko. Ang sadya ni. Ha? Rambol na ni. Ayaw, bitaw. Customer tuod mo. Pero ayaw lang pagbinastos. Sa'yo na naman ka, uy. Basta mo usap ka ron, dunggabon mo tika ni kutsilyo ron. Yamat na. Kailas ko niyo. Gusto ka na. Sige, suwaye ron, suwaye. Buang ka, ha? Nagtubo Gusto siya, kayo, ay. ha? Ha? Ron, sige. Dong, Ray, Dong. Ayaw na, Dong. Ang hilito? Oo, ako taon, Dong. Ayaw na, Dong. Babae ba yan ni Dong? Ayaw pang hilabot. Gipadlong natin ka, Dong. Ayaw, ana. Makadaot na sa health. Ha? Unsa? Makadaot sa health. Ayaw, ana. Ha? Manghilabot man ka. Hilabot ba ka? Ikon sa na nimo, ha? Kinibayan na? Ako ning uyab. Unsa? Ang hilito. May kilo siya na ko. Isog ning uyab nimo, ha? Wa tingali siya makailan ako. O kinsa ko. Kuan Dong, kining mangaon mo. Mangaon mo, Dong, Ring. Sa gusto ninyo, pili lang, ha? Hilabtanon yun ka ang hilito da. Isanta lang ti ka, Dong. Aron dili ka mada sa imo mga sa imong kambugiro ba? Ayaw, ana. Usay kang bugiro. Dili lang ta maklali, sir. Dong Ray, kinay daghang customer, muislag niya sila. Okay? Ang hilito. Ay, lagi sigas-sigas mata ni mo, sir. Ayaw, ana. Ayaw sa kagot-kagot sa imong ngipon. Mapangag ka. Ay na. Kay magkaaway ta, lisod man. Kita ka, may bindahi pa taon ko. Sakit pa nga akong mga samad. Relax lang. Di lang ta mag-away. Tamparusun ko na ba yan, ha? Sige, suwaye ko na. Suwaye. Teresa, langga. Langga. Ayaw. Customer na to na sila. Gusto mo bito, pero mga bastos mo kayo. Salig mo dato mo? Oy, bisag pobre mo, sir. Oy, mupatay me. Langga. Usa? Bida ni mo day, bida ni mo, ha? Saban! Sundahisa yun ni mo, oy! Ano ba na yung managiyabo ang mga sundaan? Kinaglagot ko! Ang drago ko! Sama ka! Teresa na. Ayaw ko pogi kay dunggabon ko na siya! Pasagdi siya, pasagdi. Pero kipangyabo niya mga sundaan! Pasagdi lagi. Pastila na yung sama tal pagkahalin, anang ipangyabo naman na niya! Huwag ang mga customer! Wala! Namalhin na! Nagpalayo na! Nahalin na ang tanan ni Musudan, wala problema. Pagkahalin na iya man nagkipangyabo! Suman, angal ka? Animal ka! Imong ipangyabo! Kisay mo angal! Dong Ray. Salamat kayo, Dong. Salamat kayo. Nga gipakyaw nimo ang tanasudan. Salamat. Ha? Usay gipakyaw? Akong ipakwenta ang tanasudan nga imong gipakyaw niya bayran nimo. Ha? Unsa? Uy, dili ko mobayad. Anong bayad ako? Ha? Dili ko mobayad. Ayaw lagi makasaha ka, anak. Imo nang gipakyaw gyabo. Bayran na nimo, Dong. Ha? Bayri, Dong. Ikaw ang angal, ha? Bayri, Dong. Ikaw ang angal. Ang ganito. Tinsago ka! Habal-habal driver ka lang! Dong Ray. Mobayad jud ka. Og dili ka mobayad, piligrog baghaw ta. Unsa? Di lagi ko bubayad? Bayran nimo, Dong. Bayran. Mga lalay, birahin na siya! Itsa ang luwag! Ops! Yan ang luwag! Karos kini! Sara! Kung ako mga kauban, di panglatos ni Angelito, gamit ang luwag! Ay, bangon pa mo! Niya pa yung Yap! Nangahaplang ako mga kauban! Di ako ko kay nalito. Ha? Dini bangon. Acha! Uy! Dodong Ray! Apil ka, Dong? Ang saman? Latuson taga-aning luwag, Dong? Ha? Ha? Bayran mo o dili? Bayran ako! Ha? Pila! Pila tanan! Ito sipat na.
Salamat Angelito ha. Ayaw pa salamat. So, okay ra lang. Nanong tayo na imong tinda. Pilay na bayad na lang. 20,000. 20,000 plus piso. 201. Tagam. Pero, tanaw na ko, ni mo ba yung hilito? Gilatos mo to nimo ang mga kauban ni Raymond. Mga maldito, manapila-pilaw na kayo. Ay di, latos so na noon. Kailan ni mo adto? Kaila ni ato. Kaila kay ni ato nila. Lipat ko na. Buot kong ipasabot. Nga nakaila kay ni ato nila. Mga mugiro to sila. Mga dato. Mau na. Nagtuo silang mahadlo ko nila kay dato sila? Mau na. Wa pa kang hilito noon na dunggabon ko ito ba katugingan lang og grade dunggabon ko ito dato. Pero ang gibiliban ako. Mao ang unsa? Ang ngagiangkon kanibay ang hilito nga iya kang uyab. Okay na sad ko. Nanguta naman, di gitubag na kong ingon ato. Sagot ra sad ko. Unsa? Unsa, Raymond? Salbahis tong Angelito. Gilatigong ako mga kauban sa luwag. Unsa pa kay tabo ha? Paminaw, mami. Oh, shit. May gani kay wa ka apila. Pero, nakabayad ko, ma'am. Sa ato pa, gilupig ang imuhang mga kauban. Kay unsa mo gini abilidad ni anang Angelito, ha? Kamaos ang hinampak. Pero, balikon siya sa kong mga kauban. Ilang pusilon si Angelito. Manglakaw ta? Asa man ta, day? Manuroy ta amay. Natanggong na kong pilak adlaw diri. Porte na kong pagkatanggong. Wanang gidyo ko makasuroy. Unya, si daddy ni mo? Naidwa ka kwartya, gikan sa usa ka agency. Sige, tana. Adto na kami. Dahil, Teresa. Okay. Unya, salamat kayo, Angelito, ha? Pagpasalamat lagi. Magpasalamat. Sige. Ambing mo, Angelito, ha? May motor! Angelito, pagbatay! May armas! Bay! Bay, Angelito! Bay! Nagubo na lang si Bay, Angelito! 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 Teresa, Naigo ka ba? buhay pa ko. Kuyawa na ako, uy! Oy! Kibalikan ka, Bay! Buwang, oy! Abi na kong naigo ka! Ay, kapapakuyawan matanin mo, uy! Nakabantay na ko niya ito, may bistri. Wala, dumtan juga ato nila. Labing siguro, mauro tong manawhanan, di ba? Asang mga! Posible ka na, posible. Posible! Sato ba? Mga kauban tong Raymond! Malagmit, may bistri. Salamat! Salamat ba nga buhay ka? Salbahis kita, Raymond. Isumbong na to sa mga pulis. Wa, tayo ebidensya, bay. Klaro man, bay. Nga, human sa nito. Nga, gibukbuk ni mo og luwag tong iyang mga kauban. Gibalian ka. Gibalian naman, gibalikan ka. Sa ako nag-igon kayo mo, wa tayo igong ebidensya. Bay! Pasag din lang, bay, bistri. Huwag yapon tayo naganan kung musumbong ta. Mga dato sila. Bombre ta. Kini nga to, palagdas lang nga to. Palagdas. O niya, mo balik. Daghan na o karing balik sila, daghan ang masingan. Unsaon na lang. Magdas lang masingan. Aw, patay ta. Unsa? Uy, ayaw ko mo pa-display. Uy, dari ka mo sa layo, Angelito. Teresa. Sige na. Basi ba og doon na tila yung mga kauban ba? Dari una mo sa luyo, tago una mo. Ayaw kapoy nagtago, Teresa. Pabuton ko sila. Angelito. Bay, ayaw ihorot imong isog. Oy, alkansi ka. Wala pa kayo mas. Unsaon imong pagpahos, Ayaw hutdang imong isog, bay. Gamitan sa ng utok brain, para magpabilin kang buhe. Kay kung isog ka, isog lang, ug dili nimo gamiton ng imong utok. Yatap ka, bay, patay ka. Ako ray man og iho, ha? Og inig-abot ato sa dapit. Nga matod pa nimo, mo'y suking kananan sa mga driver. Abilin ka lang sa sakyanan. Ako ray manaog.
Okay, mami. Dili ka pa makita, ha? Ako ra gyud manaog. Nitawag na ko ang kong mga kauban. Gibirahan nila si Angelito. Ug nakita kini nila nga natumba. Nagkasiguro ba sila nga naigo na nila? Oo, wa po sila mo confirm, mami. Tuod kay, ikaw lang silang nipaarak gadto kang Angelito. Kay, nagdagan man ang motorsiklo. Wa day sila mohunong. Una po sila. Ang mga klaro gyud nato kung naigo ba. Wa, mami. Tinalawan. Dili professional killer. Mami. Unsa man? Naa pa ba ang kingadan ug Angelito? Wa na riya, mami. Soryas kan anan. Oh. Ha? Mao gini yung suitcase mga driver. Daghang mga on din mami. Wa ka ba'y picture ni anang Angelito? Wa, mami. Sa sunod, kuhai og picture. Aron makakita ko sa dagway ni anak. Okay. Next time. Kadiyot. Naimig gawas. Tanawar gud. Mao ka na si Angelito, mami. Siya? Nakakita na ko sa dagway ni Ana na. Familiar na ko siya. Mami, unsay? Mao ka ng tawhana ang nakabangga na ako dito sa mall. Mao ba? Yes. Mami? Picturean ako. Bay! Kinsa tong autong itong? Wa ko makailaw, wa ko mahibaw 15 tagyan niya to. Dili ka to kauban ni Atong Raymond? Oh, doon ay posibilidad. Pero, wa man mamusi. Bay! Murag! Namiligro naman ang imong kinabuhi, ani bay! Ya ka bala ka, bay bisti. Kung mamatay, saan taman, ilubong, way swerte. Ha? Malasa po doy? Wa pa gani ka maminyo? Malas na po, samot nga di malas kung mabinyo pa ko. Unya, mamatay lang dayon. Unsao na lang ni si Day, Teresa Day. Mag-amping ka ha, Angelito. Teresa. Giyang ko na baya ko ni mga imahang uyab. Nagdili tinuod. Teresa. Pero ay gabala ka. Ang kunon dasag ka nga akong uyab. Wala. Bisag dili tinuod. Unsa? Lami sa ding ilang halo-halo diri no? Moogit amay. Murag, wa na kasaputan no? Tingali tungod kay wa na si Angelito. Tinuod gyud na amay. Unya day, gikan din niya asa man ta? Kuan mo withdraw sa ko sa akong ATM. Okay. Saat bang anak ako diha? One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20,000. Husto na niya. Husto na kini para ako magamit, ha? Miss, arisod sa bulsa sa akong jacket. Ang maong kwarta. Ha? Tanawag inay ang akong kilid. Ang sumbuhan sa akong armas. Tumong ka mo. Isod ang kwarta. Dali! Unsa? Kwarta ang pagpalata. Kay dili ko madaganas pagpaputuning akong armas. Patay ka. Isod sa bulsa sa imong jacket. Okay. Kumod. O niya. Manglakaw ta. Nagbayan ta ka. Unsa? Ayaw pagpalang. Kapliton ko na. Sumang. Dali. Sunod na ko. Unsa? Asa? Dihari kong sunahan. Okay. Uy, kinsa man ang ka... naunsa. Nalimot man tingali si Day Chris nga ni ako din sa halo-haloan. Nagpaabot niya. Agpason ko si Day Crispy og asa siya. Kinsa man naglakihan nga ni agbay niya. Uy, to...
Ayaw gipagsaba. Karon, kuhaon ko na akong kamot gikan sa imong gamay king abaga. Kay mubiya na ko. Bye, love. Angad kamay. Aw! Tulisan! Day, Chris, ka naman ka, uy. Punsi tulisan. Katutawan na, tulisan! Tulisan! Huwag giniduol na to. Mga tao ay, ikaw naman tao nang nananaw, uy. Unya mang lakaw. Animal tong tawana. 20 mil cute ang nakuha. Kadi malasa baya, uy. Nagibiyaan lang ko ni mo, di kuyog ka ito laki, ha? Napugos ko pagkuyog niya tungod kay nagtion mo sa siyang armas na ko. Iyang gusto nga ipatuo sa mga tao nga. Yes, nakuha gid ang 20 mil pesos. Pero abi ni mo noong dili pa sa ngilito. Di gito mo lampos tawhana. Amay. Mabito rin tinuod. Dili pa to sa ngilito, di gyud to mo lampos tawhana. Siguro magyud ko masakpan to. Piset! Piset! Kinahanglan yung kang angilito mong dragon day, Chris, uy. Amay! Ha! Mag-withdraw kong usab. Di ana. Naka-withdraw na kong usab. Oh! Diin ka nang... Puspos ka niya. Ay, natimingan lang siya ko ato kanina, uy. Aw, lagi no. Basinog, na ay maniidiha nga kung withdraw ka sa ATM na ay maghapa-hapa aron duulon og tulison ka. Mausad. Na, tana na. Okay, sige day, tana. Ako rin! Ay! Animal! Ah, salbahis! Uy, nga naman tao ni Uy. Unsa man lawa para nimo day, Chris. Uy, ni ama na tanang di malas nimo. Gani, gitulis ka. Karon, gisnatsa na pud ka. Mahalon tong maong kwintas si... No, uy, ang saon pa man adto taon, uy. Mag-uol kitas, daddy, kung mahibaw siya. Natural, uy, ang aang manog balipay. Lagot, mga salbayas, mga tawana. Nagkanyo na sila diri, no? Diri pa to sa ngilito, di gyud to mo lampos tawhana. Di gyud ka mabiktima sa tulis ug snatcher, day. Amay. Ginoo ko. Mao ka na hinahitabo kanimo, Chris. Oh, Dad. Oh my... Pero, Daddy, daghan na kayong binuang. Karoon na biktima ko. Una, tulis. Unya, sunod, gisnatchan pagit ko. Kung na pa ko'y armas, ipamusil na to na ko sila, Daddy, ba? Kung doon na kapay armas ka na, Ipapreso na ko nimo. ayaw pagsalig nga abogado ko. Agad ka na sa sirkumstansya. Padad ilagi kong armas, Daddy. Di lagi ko musugot ka magdahal kag armas. Kung diha patingali si Angelito, dili mahitabo nga tulison ka. O dili sad mahitabo nga isnatsan ka. Parehas lang mo si Amay, Dad. Chris. Ini, Oo, Amay. Kumusta? Nanawag man ka? nanawag ko aron sultihan ka nga si day Chris, gitulisan unya gisnatchan pagyud. Mau ba? Kano sa lang? Di sustulisan man di ay to. Unya, niwidro na sa jagutas. Malon ra ba to? Ang kwarta ba yan sa langilito no kay 20 mil. Unya ang kwintas, mga 50 mil kuno. Oh, maayo na lang to. Ha? Nakatabang mil. Nga snatcher sad. Alipay sa to. Nga dakog dawat sa prinda ang kwintas na to. Di na lang ka mo balik pagka-bodyguard nila? Yun na lang, Amay. Padayon na lang ko sa kung pagka-habal-habal driver. Kasi na naman mo? Ang imong uyab? Uy, dili oy, tari. Katabang nilang Miss Chris. Ay, mao ba? Katong gisulti ni Bestri nga nahimo kang bodyguard? Oo, Teresa. Pero laan ba'y ato ba? Nga naman. Amaw yun yung mga tao, uy. Nga naman. Nangutanan ako. Kung tinuod ba ko no nga uyab ta. Oo, niya? Ikaw mang good. Imo mo ba nagisulti ni atong kinganlan og Ray? Nakadungog man sila, maong nangutana. Unya, unsa may gitubag nimo? Oh, aron dili ka mauwawan. Ako na lang sa gitando nga uyab ta. Ha? Ug nangutana pa sila ay, kanus ako na ta magminyo. Ha? Oh. Nagatawa lang gud ko.
Pero, Okay lang. tinad ka? Okay ra eh. Pero ako lang silang paulian, uy. Paulian lang ako ng mga tao. Sultihan ko lang unya na sila sa tinuod. Nga tayo relasyon. Teresa. Pero nauwabay ako. Nga naman? Nawa ko, uy. Pero, ito, gipaundayunan lang na ako. Tungkol kay, ikaw mong ginag-una-una, good. Tungkol kay imposible, man good, kung magkauyap ta. Nga naman? Tungkol kay nahibaw ko. Dili tabagay sa usag-usa. Teresa. Ay, pero lain may ato. Mayo gani no kay nabuhi pa kani adtong higayon bitaw nga gidamagan ka og van. Bitaw kalo si Diyos, buhi pa taon. Nya tinuod sa tong gisulti ni Pestri nga ikaw mo'y nakaluwas sa usa ka tawo nga giambush nga usa ka abogado nga mo'y amahan ang naginganlan og Miss Chris. Tinuod bitaw na, ako. Hala no. Katong nagtumbol nimo pa nga nagsakay motorsiklo. Dili ka to ang mga tawo nga nasuko nga ikaw mo'y nagluwas sa mong abogado? Posible. Dako posibilidad ka ng imong gituan. Pero usa sa suspect na ako, katong gingalag Ray. Kato pa nangyabo sa mga sudan. Sumpot na ako. Mao ba? Oo lagi. Nagkaatraso mi Antonia. Barkada to siya ni Miss Chris, di ba? Ang imong gibantayan? Kay mo man ay isulti ni Pestri nako. Tinuod na. Barkada to sila. Ay. Base nang nagkaribal mo ni Miss Chris. Nagkaribal? Oo. Nga ko taong makaribal man taon. Yan di ay. Dili mahimo. Dili mahimo Teresa. Tungod kay labaw na nga dili kami bagay. Nga naman? Tungod kay imposible kayo eh. Dili man ikalimo, mawaw tao eh. Habal-habal driver lang tayo. Niya, manguyab tag dato. Lahi ra. Marag bukid kayong paminahon ba? Di ba? Kay bisag unsaon gud hangtod karon. Kanang tuan ba kanang mataha man kita ngadto sa mga dato. Mauwaw kita nga mga pobre. Pero depende lang sa pagpaningkamot eh. Wa man sa ko maningkamot. Wa man sa ko'y interest. Wa man ko mag-interest niya na. Labaw sa tanan. Medyo magwang kita gidad katawaan ta. Uy, para na ako no. Mas maayo ba nang magwang og edad ang lalaki. Kay mature na una ba? Whereas kumpara nimo bitas batanon nga, ay, wa gyud saktong desisyon. May punto sa kanan. Pero mga babae, kadaghanan gyud sa mga babae ba? Ana gina sila sa kalibil nila gidad. Pwede ba ya ha? Kadaghan ako kakitag maguwang ang laki no. Unya batanon sad ang babae. Tinod kita sa ko na. Pero ibaw ka, sa akong pagpangutana lang, nganong ingon ang sitwasyon nga, murag amahan ang laki. Initabol na sa mga milyonaryo nga malaki. Kay usagod sa pambato niya ng mga lalaki nga guwang na niya makakubit og batanon, mao man ang ilang sapi. Nindot ang mga sakinan, unya babae, mangita maginag security. Secured sila sa mga dunahan nga mga guwang. Kumpara sa mga pobre. Ang pagandoy sa mga babae, dili man sa tanan, pero kadaghanan gina ang ilang gusto. Mao gyud nga makapanas sila og adunahan, haruhay sa kinabuhi, makaadto og laing dapit sa kalibutan, di kutsi, maka-afford bisag kung sa'y gustong paliton. Ingon ka niya na mga panglantaw, labi na kung gusto nang magminyo ang usa ka babae. Kamu sa mga laki pa, o masad na inyo pangandoy. Pingali pero lisod ng gingon nila nga magkaparis ang langit o yuta. Ay, nako. Sa friend, pwede na ka maka-drive. Pero ayos lang tingali. Kay may bindahi para ba ka? Okay na ko makadrive ko. Kaya ra nimo. Kaya ra. Nga naman, asam ka? Doon na ko pamaliton sa, dito sa downtown ba? Para sa restaurant. Sige. Makaramo ko sa pumotor. Na may multicab na gamiton. Pwede nga, ikaw lang mag-drive. Unya, suhulan lang tika. Okay, may problema. Naglagot ko na una nga nahibo kong biktima sa tulis o snatching. Pero kung kaupan pa na ako sa hilito, sakto kit si amay nga di tingalit tumulampos ang mga salbayes. Uy. Day Chris, abli ko day. Neningita ni mo. Amay, kisa may nangitan ako. Ni si Raymond. Ha? Unsay tuyo? Naa si Raymond, uy. Sige, salamat. Doon ako.
Dagway ba ang Raymond? Huwag yun ko'y salig sa dagway ng kanahan. Kara pa kay mga lihok. Salig lang yun dato, eh. Kambuha nga, Chris. Nag-aabot mo itong imong manglaking bodyguard. Siyang hilito. Ha? Diin. Dito sa may kananan sa mga suki sa mga driver. Oh, oo niya. Ikaaway siya sa akong mga kagrupo. Oh, mo ba? Nga naman. Laban man siya siyang uyab. Uyab? Oo. Stilan, may uyab na ito siyang hilito. Naa sa Surya Restaurant. Oh, mo ba? Oo, pabilib siya. Laban siya. Swerte lang siya nga wala siya mapatay sa akong mga kauban. Di ay ba? Oo. Gwapo sa uyab tawa na. Mo ba? Oo, lagi. Masa man, undang na to siya? Undang na. Wala si mag-bodyguard na mo. Aw, very good. Og, sa mo tagyo akong kalagot, tungod kay nahibawaan ako nga siyang nakabangga ni Mami dito sa Usakamul. Oh, mo ba? Mau ka na. Pero, lain may ato, Chris. Oh, unsa man? Kanang, nga naman nga, dili ka naman ako makontak. Kuan, kining, Nagilis kag number? kuan, kining, wala na po mo kami itong cellphone. Ha? Imposible, God. Na ay mga hulga. Oh. Doon na say threat? Oh. Oh, di ka mag-ilis og simpak. Pag-ilis og simpak. Wa pa ko makailis, Raymond. Importante kayo na rong panahon na kinahanglan jud nga doon na kay cellphone. Sagdi lang. By the way, dapiton ti ka. Doon ay concert. Din ang usas dagkong sponsoran mao si Mami. Concert? Concert for a cause. Para nis mga cancer patient. Uy, mau ba? O, dapiton ti ka. Mau ba? Kada sa kanya? Saturday, end of this month. Mga 2 weeks from now. Saman okay ka? Ang mo-perform, mao ang mga sikat nga mga artista from Manila. Sige na. Ayaw ko balibari. Di kuan mangguhid, kining, Nagkamatik ko, diba ko na, nga sarihang, ibaw na ka sa akong feelings, para nimo. Para mag-idlas ka na ako. Raymond. Kalimte nga akong tinguhan mo, Chris. Tungod kay nasabot ako nga, dili pa ka gusto nga musuda na. Huwag ang imong pagilan ako, usa lang kigala. Yeah. Sakto ka, Raymond. So, forget it. Let's just be friends, okay? Yes, Ray. Oh, thank you. Mapatuon ako siya. Nidiwaan na ako akong interest nito niya. Pero musalig siya na ako. O, atol sa concert ni Himoon. Din si Mami ang sponsor. May tabo na yung akong ipangandoy may tabo. Para ni mo, Chris. Oh, may sakinan nga. Hoy! Hanggaw ka! Pusilong taga buanga ka! Buang ka, Ribera ka! Gusto ka bukan ti kasi mo? Ha? Buang ka! Sir, mamatay ka na. Ang hilito? Ikaw ba masuko? Bisag ikaw ang sadaan? O si Sanan? Ikaw? Abusado gini mo, oy! Nganong ako'y sadan, ha? Go signal me! Stop lang imo! Unsa? Ikaw ba? Sige ka lang da! Pusa ng armas ni mo, Sir Ray. Makapatay ka na. Ha? Abusado juga da! Oh, saman. Gusto ka? Tiwasan tali, ha? Ha? Bidaw, O saman. May mo ba hangin na po? Pagi ami, ay ibabag sa kinani mo. Tanawa, na traffic na. Ha? Tungod ni mo. Buisit!
Supalpal ko na. Stop signal ding akong side. Wa ko magkabantay na. Buisit! Buisit! Ug sa tanang mga driver, katupag yung Angelito, ang apong gika-enkwentro. Kuyog yapon niya. Kuyog sila dito itong babae sa restaurant ngayang uyab. Ha? Ha? Buisit! Mao ba, iho? Apit na lang yun, mami. Basta kay timan ilang. Mas maayo pag ikaw ang makapatay kaysa ikaw ang mapatyan, iho. Mami, madayon ba yun ang imong gisponsoran nga concert? Yes, iho. Concert for a cause ka na. Pagpakabana sa mga cancer patients. Nganong? Well, iho. Ato lang ipakita sa katilingban. Unsa ang atong pagkamatinabangon. Mao ba, mami? Gibaw ka ba? Nga tungod sa akong gibuhat. Hilabihan kadaghan ang miday kanako sa social media. Og mibilib sila kanako. Mao ba, mami? Okay nga no. Wa ka ba ay mag-follow sa akong FB? Wa ka ko maka-follow, ma'am. Kung nakita mo pa, daghan kayo ang niday kanako, iho. Mami, imitado na ko si Chris anang higayon na. Chris again? What's going on? What's the progress? Hapit na, mami. Sige lang. Redundant statement. Sige, balik. Dili na ko gusto makadungog pa ni Ana Raymond. Gusto ko, tapos na. Lampos ka na. Yes, mami. Buhata ka na. Aron makabawas na kita kang Baldomero. Ako ka nang ipasalig ni mo, mami. Sige lang kag pasalig. Mura kag politiko, Raymond. Ma'am. Mula kauna ko. Makig-meeting ko sa kong mga kauban sa umaabot nga concert. Okay. Padayon lang, mami. Tunas, mami. Chris, maako ka. Maako ka. Asa naman sad ka, day? Mula ka ko. Unya, ikaw ra. Kuyog ka? Uy, ay kumpiyansa. Uy, kitingalig tuliso na sad ka. Snatcha na sad ka. Amay. Anira ta mo parking diri, day? Dini lang ta. Okay. Palitan pa na ko sa daddy sa yung maintenance nga tambal. Sige, day. Kuyugan ti ka. Sige. Manglabag na dito. Kaya butika dito. Okay, tana. Pagkagamay sa kalibutan. Sila kato si Chris ug si Amay. Wa sila magkabantay nga niara sa kod diri nakaparking. O niara ko galingkod sa may multicam. May pamalitong tingal ito sila. O si Teresa, pabuto na ako. Nga naman ito sa... Ni Ana, sakto na kining ako mga gipamalit. Balik ko na ako siyang hilito dito sa parking lot. Shit! Pagbantay ay pagdanghag! Ikaw mo'y nagdanghag! Unsa? Day, Chris, dali na, uy. Ikaw mo'y nakadamag niya. Unsa? Ba'y nasuko? Siya pa mo'y nakadamag na ako? Ay, niana ta sa parking lot, day. Uy, day, tanawa. May tao nga niabli sa kotse ni mo. Akalache! Hoy! Hoy, animal! Uy, kita ni og doon ni day, Chris, ang tao.
tingali. Natigaya siya. Animal ka, ha? Animal ka, kawatan ka dako. Gilungkab di mo akong kotse. Patiran ta ka. Miyapap. Kawatan kang dako. Patyon ti ka! Gabon ka! Sa may naglabay niya. Usa ka na kong bunga sa bayabas. Bayabas na nakaigo niya. Isa naglabay niya. Nagpa siya sa yuta. May pagkaigo siya. Say, nawagtan sa imong kotse. Ang ilito. Oh, pulis sa eskina. Ang ilito, salamat ha. Wa, pagkabasa na tudugaban na ni si Day Chris. Ang il yung kang Day Chris, ang ilito. Amay, palihog lang. Pulis sa eskina. Ato pariya dali. I-report nga doon ay kawatan nga kung sagman. Pagdali. Oo, ang ilito. Sa sunod di kayon ba? Ikaw, paminaw. Sunod di kayon. Ayaw kumpiyansa. Langhag ka lang. Sige, aris ako. Diin siya. Anong kalitin siya nito nga? Diin si Kikan. Nagsunod-sunod kagyapon siya na ako. Ngiliho kang kawatan. Doon na pa sa layo siya ngilito. Mutawag baka ko niya sa... Tingalig nung gabon ko nito, Hana. Ang ngilito! Ang ngilito! Ang ngilito! Huwag siya mulingi. Huwag kasi magkapati. Madagal mo nga ito niya. Ang ngilito! Ang ngilito! Ang ngilito! Miss Chris. Ngano? Ang kawatan, naulian na. Mau. Tingalig nung gabon to. Naulian na siyang nakuyapan sa paglabay na kung bayabas. Naulian na di ay, ha? Oo, lagi. Tara siya ay may bago na. Ay, kabala ka. Narang pulis nagikuha ni Amay. Dali, sir, police. Kinatawhan na ang nilugab sa sakyanan ni Miss Chris. Anak ni Atty. Valdemiro. Basin mo daga na. Ano naman? Ito, anak. Kinuula sa pulis. Dayon sa pinawagtang, day. Ang akong sunglasses. Kuha, samtang nga pang pulis, oh. Ha? Excuse na ninyo, ha? Dihaw na mo. May sugatod pa. Angelito! Bata ko! Okay, narago. Uy, hala. Mauma na siya imong nabanggaan dito sa mall, day. Siya tuod, no? Hala, gisugat ni Angelito. Iyan ang uyab. Kinsa nang bayana, day, Chris? Ambot, huwag kong kaila. Oh, uy, nisirit man. Day, Chris! Day! Bukat mo rin, eh. O, bitaw? Unsa man, wa ka na'y laing kinumpra? Last na na. Okay. Kisa ba ba ka babae nga ang nga didool ni mo? Imong di ka istorya. Ako at kining, moto ang kanina kong amo, si Miss Chris. Ay, mao ba? Ay, mao dito siya? Guwapa, no? Mawait naman gan ako sa mall. Oh? Pero guwapa, no? Arang-arang sagdat ba? Anya, huwag ka maibog niya? Unsa? Katawa man ka. Guwapa ko to. Isang distansya ako pero mailan ako nga gwapa siya. Tinod bitaw na nindot ang Paraguay, pero donot batasan. Ansa ang hili to? Kung managlahi ko mong batasan, niya kung magkauban mo, impyerno ang imong kinabuhi. Tanawa day. Siya may nag-alsa sa mga gipamalitan ng babae, tay. Tay! Ano ba? Sa baali mo di amay, uy. Kakita ka nila ni Angelito og sa babae nga iyang kuyog? Wa. Oh, magpiyong day ka. Sila na to nilarga, no? Hapit mo na sa siya, kay gilongkab mo yung kotse. Naabda ni Miss Chris, yung ibadlong, nasukong kawatan, hapit yung siya runggabang. Uy, niya? Awa ba dayon? Kay gilabay man akong dakong bungas biyabas ng kawatan. Diha may dakong biyabas, tinda sa asiras. Hawa na akong gilabay na ako, ay igo ko, kuya panay noon. Adadak pas pulis. Mao ba? Nabalik ang nakuha niyang abutan. So kung ka pa, nadunggaban yun na to si Chris. Murag mahitabog yun. May ganyan kaya ka. Natimingan mo na sa naiming kayo.
Pati pasad ko ako lang pasagdan ko. Di ako na kinanaw ko. Tulisukon ko standard na ako. Di niya ko mahimutang. Na magkinanaw lang ko. Kung mo na angay siya mapasalamat nimo, nga naluwas nimo siya. Okay rin ako eh. Bisag why pasalamat Teresa, okay ako. Ang hilit mo. Huwag kong kasabot na ako. Ano naglagot ko nga nagtanaw ni Angelito? Sa laing bahin, magpasalamat ko niya nga huwag madayon ang kawatan og tungkab na ako. Pero wala ko masultin niya kay tingali ka, magkara siya. Pero, ibiya na yun. Kaya isugat ang babae nga doon nagipamalit. Kinsa siya? Siya gitong nakabangga na ako sa mall. Huh, shit! Oh, good sir. Mao ba, amay? Bida para nako. Kadto si Angelito sir no, anghel gyud ninyo magbalantay sir. Amay. Ay tabo man gyud, di ba? Sumagod. Ikaw, kinsa may nakaluwas nimo? Si Angelito. Siya mo yung nakaanghel nimo. Siya ang gi-ambush ka, di ba? Og si Angelito pod ang nakahibok og panalipod kang Miss Chris. Pero, ang dili lang nako masabtan ni Chris. Ikontra kay niya si Angelito. Mao lagi. Kaganina gani sir, ugwa si Angelito. Awa na, patay na imong anak. Kay dunggapo naman si atong kawatan sir. Oh, salamat Lord. Nawa ni mo itugot na may dautang mahitabo sa akong anak. Salamat kayo. Uy, yan na, si Amay kini. Hello, Amay. Hello. Angelito! Oh. Uy, kasi may pangalan itong babae nga imong gitabangan og alsa sa iyang mga kinumpra. Nga naman. Naglagot gud si Miss Chris ato niya. Unsa? Nagselos tingali. Amay. Umidya ka man, Amay, oy. Bitaw, nagkamatikot ba ako? Naglagot man siya. Oh, tingaling naglagot siya tungod kay katong kuyog na kong babae. Gibagaan ni Chris ug si Chris pa mao'y nasuko, di ba? Oo, bitaw, tinuod yun na. Siya pa'y nakasa, siya pa kuno'y nasuko. Ulaki, mao bitaw nga ako tong giingnan nga. Si Day Chris, nga uy, ay pagsuko-suko uy, kay ikaw biya nakabangga. Mao na'y hinungdan tingaling nga nasuko siya atong bihana. Kisiringan ato niya. Teresa. Teresa? Uyab to nimo? Nga no, Amay, sa ipagtuon mo. Uyab ato nimo? Dili, uy. Dito nimo uyab? Dili, Amay. Tingala lang. Itabang lang ko niya. Ako'y nag-drive sa ilang multicab na gigamit pagpangumpra para sa ilang restaurant. Oh, asa day ilang restaurant? O, daghan ka na sila suki. Suki sa mga driver sa taxi, nga dagkong sakinan, jeep, o gingon man, mga balahabal. Ngan sa maong restaurant, Soria Restaurant. Mao ba? Sultian ako si Day Chris. O, ay nagsultihi, uy. Sa kapuslaan ng sultihan mo siya. Murag nawasa naman gud to siya sa kahadlok. Nga naluwas di mo siya. Eh kung wa pa ka, madunggaban yun to siya atong kawatan. Bitaw, nga nga, bitaw. Natulasan nga dito may nagparking. Dili layo sa kotse ninyo. Di pa ibiyak kay si Sir Baldomero nga akong gitug-anan nga ikaw ginang kanawas kang Day Chris. Dunggabon unta sa kawatan. Salamat kayo, nalipay si Sir Baldomero. Pero, ang iyang anak, malipay to eh. Pero nakabantay manggod ko nga niduol to nimo. Pagbalik na ako ba nga nitawag ko pulis, diya manggod to sa imong duol. Oo, niduol bitaw to. Nahadlok tingali to kay naulian naman tong kawatan. Gikas pagkakuyap nga naigo sa kong paglabay sa kong bayabas. Hinungdan nga miduol siya nako. Nga sa ato pa, niila siya nga ikaw may mangluluwas niya. Nato kayo na wa sila yung choice. Duol siya nako, kuyawan man siya. Gawas og kuan kining dula pa laing tao tingali ngayang nakita adto kitingali tumuduol adto to magpatabang sa laing tao. Pero ang kita niya, lingilingin niya, ako raman, bawag ka, bugos na to siya. Pero, wa to, mauling tao, di tumdoon na ko eh. Di bawag ka, naglagot na siya na ako, di ba? Oh, pero, di gyud ikalimod no, ang hilito, ikaw gyud ang anghel nga magbalantay nila. Amay. Nga nagisultihan ko ni mo, Ana Amay?
Gisultihan ta lang ka sa pangan sa babae nga imo nabanggaan sa mall nga ikaw pagani ang nasuko. Sigbalik amay, uy. Uy, Teresa, di ako pangarap itong buyhanad, day. Paghilom na gud amay. Dili ko interesado kung kinsay iyangan. Oh, gisultihan naman tika good. Kay ba silog magkahinagbo na sad mo sa mall? Kung magkatagbo mi, iparok na ko siya sa bungbong. Unsa? Oh, muna'y buhaton ako niya. Pero, si Angelit po ginang anghel nga magbalantay ni mo, day, no? Sigbalik, uy, wag lami amay. Wala lami, di ay. Uy, ang biya ka magpasalamat niya, day. Kay kunwa pa, nadunggab ba na ka, uy? Oh, patay. Day, Chris, abi ni mo, day, makadaot, ganang pride, no? Unsa? Unsay pride? Abi ni mo, di lang ka gustong maubos ang imong pride. Mao nga bisag, nindot og bulawanon ang nahimo ni Angelito, di gid ka kaantig magpasalamat niya. Oh, amay! Ops! Uy! Kanang nanak ko sa sudan. Og ni atiman sa mga customer. Si Bay Angelito ka na! Wala ka niya. Wala na mag-bodyguard. Karon, tindiro na! Day, Teresa. Oh, inuman. Tagai kog lansyaw. Areglado, Bestre. Bayan, no? Ang ngayon na ninyo ay. Ang ngayon kay mo. Ang ngayon kayo? Ang ngayon nga magminyo na kamumbay ang hilito. Unsa? Ay, katawa. Serious ba ako? I'm serious. Ang be. Saan ko pagkahitabo ka magminyo, me? Nga wa man ni relasyon. Aw bitaw, no? Magkatawa mo ganyan mong Pero, kining, pananglit lang ba? Pananglit ka, unsa ba? Og manguyab si Bay ang hilito ni mo. Unsa man? Sugto ni mo? Dili ikaw ang angay mangutanan ako, anak Bestri. Kinsa man di ay? Si Angelito. Wa? Unsa? Secret? Kung tubagon di ka sa husto, wa na'y thrilling, di ba? Kay mahibawan naman ka. Husto sa no? Ikaw, good. Ang ako lang, Bestri. Amigo mi. Oh, kita. Amigo sad ta. Pero, og manguyab si Bay ang hilito ni mo. Ha? Unsaw na lang? Unsaw na lang sa learns. Oh, depende. Huna-hunaon pa na ako. Bay. Sa imo. Lansyaw, Bay ang hilito, lansyaw. Gusto di kag lansyaw, ha? Lansyaw yun. Niya, mais. Angang, mana, mais gina. Okay. Why problema? Lunch ko nung iyaha ay. Pati kayo. Kining, pagminyo na mong Teresa, Bay? Mao ba? Ikaw among ninong. Sugot kayo. Okay kayo. Paghilom ay. Paghilom da, Bestri. Kamu no, mga gyud mo da. Sungugan kayo mo. Mayroon ba taong sungugon? Kanang sungugon ta ba nga tinuod? Di ra ba gyud? Hilom mo, oy. Tinuod-on. Why problema? Bestri, oy, ikaw no? Nahiro ba ya sa na siya? Dito ni Miss Chris. Di ba? Nga no man. Ugwa pa si Angelito. Nadunggaban na si Miss Chris sa kawatan nga nilungkab si ang kotse, di ba? Unsa? Si Sir Baldomero. Hello, sir. Hello. Salamat sa pagluwas nimo sa akong anak, Angelito. Oy, okay ka na, sir. Ay, ayaw pa salamat. Angay lang og natarong, Angelito. Og tungod ana, doon ako'y ihatag nga ganti kanimo. Uy, unsa man, sir? Unsa man ang ngaong ganti nga imong ihatag? Uy. Bay, Angelito! Bay! Gusto na, sir, ha? Bay, nga na, bay. Bay, doon ay grupo sa mga batanon. Gubot ni tuyo ni Bay. Dili ha, ikaw ang tuyo nila. Unsa? Hey, Face. Dibali ko. Asa tong hambugirong Angelito? Asa siya? Si Raymond. Ako ang ipakita. Usi mo mo, Bay. Manita. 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 Tumag ako.
Asa si Angelito? Uwa diri. Wa utukan si Teresa bay. Ngano ba nangita mo niya? Sa man doon na ba daw tamuhaton? Gusto lang namo ngatagan siya leksyon. Tayon sa man, mga maestro mo, nga hatagan niya siya og leksyon? Yang matragod ni mo, day. Wala nga na lang ko. Ang buta ko'y pasabot. Ngatagan namo siya og leksyon, gumikan siyang gibuhat. Nabunog ang akong mga kawan. Natural nga mabunog sila. Tungod ka naghimo mo kagubot diri sa among tindahan. Bagbantay lang siya nako. Sultihin siya. Nasuko ko niya. Ano ko taong masuko man mo niya? Ano masuko man kaniya? Wa masisa. Kamoy nag-una-unas kagubot. Imong ipangyabo ang among mga sudan. Unya, malipay day miya na. Unya, wa bayre. O malagi, ni bayad lagi ka. Pero human maghihatagan og leksyon ni Angelito. Yamat ko di mo. Iso ka, ha? Mutubag-tubag yung ka, ha? Ang agdi ko mutubag, bay, baya ko. Dili lang ni para kaon, no? Mutubag yun ko. Ilabi nagnaamis ka matuuran. Huwag ko mag-imog sayop. Kamoy nang itagubot din sa among kananan. Nagkaroon, mi ani ka. Unya, unsa man? Imo pa sang baharan si Angelito? Ikaw ba? Talawan na ba kadako? Say talawan? Ako talawan? Yamat ko di mo. Wa ba ka makailan ako, day? Ano? Di namin sila ilahon pa ka, uy. Ang nakita na ko ni mo, no? Hambugero ka. O dili si Angelito ang hambugero. Labihan gini mong nagkapanalipon niya, da? Laban kayo kaniya. Ang! Uyab good me. Sugod sab ka niya, no? Nakabatig na nga ng Angelito. Uy, ikaw ba? Ayaw pag binata, uy. Ug wa kailaing kuyo ba? Pamahawa na mo, be. Samok-samok lang mo da. Yay. Ganyan ko ni mo. Ay, bugo ka? Nangutana ka pa? Ha? Matod ko pamahawa mo. Kumuton ko ng baba ni mo. O, sige, suye. Kay dugabot ka ni Consilio, ha? Asa, gusto ka? Gusto ka? Gusto ka dugabot ka? Gusto ka pusilon ka? Ha? Uy! Ayaw ko gadlo ka na yung pistola, ha? Sir! Dakpal nga ni Master, oh! Nagdag armas, sir! Dakpal ni sir! Da! Di ka natin lang magdagan, ay! Bisag mo kakikita ka doon ay pulis! Alawan! Oh! Didalik sakay! Oh! Hambugiro yung dako! Hambugiro! Misirit lagi ang kanahan. Kisa to napito? Ako na tiri. Sa? Tigpo itong mga kanahan na doon ay pulis. Pulis na isa. Mawag pistre. Ni karatilog dagan. Marasag ka, ha? Kay nisinggit sa ka, dakpon siya sa kay doon ay armas. Nagtuog yung ko. Na doon ay pulis nga ni abot. Kay doon ako'y whistle good ako nabati. Nagdago ni Pito. Ikaw ba yan mo bistre? Uy, buwanga. Teresa. Angelito. Saludo ko ni mo da. Saludo ko ni mo. Ha? Nga naman. Tungod kay may kaisog ka. Di ba? Di ba, Mr.? Kining astapad ko. Ilabi na nga, imo dong giangkon nga. Uyab mong bay Angelito bay. Gipahinay ka na lang na ako eh. Aron dili masupal-pal si Angelito. Kay mura ba na ihang gipatuo? Uyab eh. Kaganina, mugawas ng dako sa dihang miibot sa iyang pistola si Raymond. Hambugero tong dako eh. Paibot-ibot pa siya ang pistola. Paibot-ibot pa. Nagtuo siya mahadlo ko. Mao to nga nakahuna-huna ko gamit sa akong whistle. Da! Hadlok lagi! May sakyanan nga miabot, Chris. Amay, kinsa na, lilia palihog. Pangutan na ang card. O, day. Abi ni mo iya, kampante ko. Kung naalang si Angelito. Igo na, daddy. Ayaw pagsalik ato Angelito. Day, big si Raymond, day. Pasudlon ako. Si Raymond? Ako na lang magkikatubang niya, daddy. Unsa man, may relasyon mo anang tawana? What, dad, uy? Mao ba? Diha ka una, dad, ha? Amay, unsa man na si kinsa pagani na Raymond? Oh, Sir Raymond. Unsa man? Maayo ng tawhana? Numero 1 hambugiro kay Sir. Amigo man ng Day Chris. Og usa na sa naggalgal ni Day Chris sa mga bisyo, sir. Sama sa inom og panabako. Oy, bad influence ka ng tawhana.
ginood, Chris. May uyab na daig katong Angelito. Tindira sa usa ka restaurant. Kung sa'y labot na ko kung may uyab siya. Ha? Pahibaw lang ka. Okay. Salamat sa pagpahibaw, Raymond. To di ay. Madayon kita sa pagtambong sa concert. Sorry, Raymond, ha. Di ko madayon. Pero nga naman, Chris. Doon ako importanteng buhaton ang higayon na, Raymond. Pero, Sorry, Chris. Okay. No problem, Chris. Pero, di na ka makontak sa imong cell. Ano man? Kuan, nag-ilis ako og simpak. Mau ba? Mau di ay. Yun na. Unsay number ni mo? Hala, wa para ba ako masag-o? Sorry kaayo. Chris. Kamatikod ka na, murag nausab na ka. Ha? Nausab ba, uy? Yes. Dako kay kausaban. Pero may tatabag kuyog. Hapit ka na daw, pero karon di na ta ka makontak. Yes, Raymond. Sa tinuod-anay lang, sukad na nga nanguyab ka na ako, nabugnaw ko. Mo nang naglikay na lang ko. Chris. Gusto kong makaila sa hingpitan ng Raymond, amay. Unsa may buhaton ako, sir? Gusto kong mahibaw kung unsay kaliwat anang Raymond. Maningkamot ko, sir. Maningkamot ko nga makahibaw ko sa background anang tawhana. Pero, ang ako ba yung nahibawan, sir, no? Dato ng tawhana. Anak daw nagmilyonarya. Wa man ko magtuo nga sa atong kasuod. Musangpot ba ang mga manguyab ka na ako? Gibuhat ko lang na, Chris, tungkol kay dili ko kapungan ng akong feelings. Diyan mo. Kinahanglan nga, mahibaw ka nga nakagusto ko nimo. Di lang ko gusto, Raymond. Chris, prangkay ko. Wa ko'y pag-asa di nimo. Nga matuman nga akong tinguhan nimo, Chris. Sorry, Raymond. Friends lang kita. Ug wa ko'y feelings na gugma diha nimo. Chris. Sorry ha, pero di ko gusto nga mag-false hope ka, Raymond. Mau ba? Please. Sabta lang ko, ha? Okay. No problem. No hard feelings? Ami ko lang na. Wa na'y pakapin ba? Well, di ko mamugos ni mo, Chris. Thank you. But, with a heavy heart. Raymond? Yeah. Nadaw mo ko nga. Nga dili may tabong mapakyas ko tungod kay kung dagway lang. Di man tingali ko mabintahan. Raymond? Pasagil ko nga mupahungaw ba? Pahungaw lang ko ba? Bunga sa kapakyasan. Tungkol kay murag hibaw ka, Chris. First time nga nibati ko gugma. First time sad nga pakyas ko. Ray. Tinood bitaw. Dako lang kayo ang pagsalig ako sa kong kaugalingon nga once nga mahigugman ako dili gyud kong mapakyas. Mao ba? Yes. Kaya bisa kung saan ako kunahuna maglisod gyud ang babae nga mabaliban ako tungod kay naman akong tanan tingali nga gipangita sa kababay. Ha? Yes. Sa dagway. No more question asked. Kalabot sa dagway na ako. Sa panamit. Di saan ko mabitin. Diba? Sa financial. Dili kalimod ka. Thousands ang sold sa akong pitaka. Sa akong bulsa. Wheels. Na ako. Almost every year. Mag-ilis ko brand new car. Diba? Saksing yung ka na. Yes. Hibaw ko, Raymond. Pero
pakyas ko mo. Never expect ba nga mapakyas pa ko. Hinaot nga makasabot ka, Ray. No problem. Sige, Chris, sige. Di na ko magdugay. Adoro ko. Sige, Raymond. Bye, Raymond. Bye, Chris. Tuan na siya. Pero ingon sa nakita na ko niya, magisakitan siya. Murag natandog ang iyang pride. Napakya siya. Pero ang saon ko man, amigo ta Raymond. Pero nakita sad nako nga, prisko rasad kaayo ka. Ug ang akong pagtratar nimo, amigo ra gyud. Sorry lang. Sorry, Ray. What? OMG! Kena ko isulto na Part Simon? Ya. Ya. Gibastin ka ni Chris? Lagi? Uy! Nawa na ni mo tanan, gibalibaran ba ka? Yes. Ita, no? Kung dili mada santong nasalan, kumaon sa santong paspasan. Ha? Di ba, Mayo? Bitaw. Mark? Bitaw. That's the only way. Bitaw. Mahayan niya ang iyang pagpakyas na ko. Mga parts. Of course, parts. Of course. What Raymond wants, Raymond gets. Mahibaw mo. Sulti, may magkatabang mi. Bitaw. Of course. Naarami parts. Of course, kay baw ko na ara mo. Naarami, bitaw. Pero, mag-inom muna ta. Sky is the limit. Limited sa sultan. Alright. Gilasan yung kong namati di Chris sa mga gipanulti at tong Raymond, oy. Iyo, naanak ko na tanan niya. Nya, saon pa man na, o makigusto niya. Maulagi. Ta, may rasad, oy. Kay para nako, day no, tanaw nako. Murag ikaw ang mahimong makaluluoy kung makigrelasyon ka atong tawhana. Panti gusto kong mamili amay, oy. Ako pa ni mo, no? Adto na lang kang anghilito. Ha? Oh, pobre lang to. Paghilom amay, oy, paghilom. Bitaw, day. Bitaw. Kay kung parehas na magkahimtang ato ang hilito, ay waragyoy problema. Utro tong hambugero. Pero uy, lahi man niyang pagkahambugero, day, Chris. Kung usa mo ko rin nakalahi. Tungod kay ang iyang pagkahambugero, muprank ka lang siya kung unsay maayo, unsay di, o unsay husto. Amay. Maon na, mo ni kinaiya nga akong namatikda ni Angelito. Muprank ka, di managana sa pagbadlong nimo. Kung makita niya nga dili husto imong buhaton, Mauna diha. Mauna ko gikalagutan. Kisa ko daw siyang mabadlong nako. Halagi, tagan man taon sa katungod di daddy nimo, uy. Please lang dito mag-iskot niya, okay? Kay what na siya? Bitaw. Pero anugon lang, no? Ngawa na siya Angelito. Ang tuwa man magyang pungad siyang uyab. Ha? Uyab? Kinsa doon ay uyab ba? Si Angelito, good. Ha? Kinsa man ko, no? Tindira sa restaurant. Katutingaling iyang gikuyugan, mo to iyang uyab. Mao ba? Ato ko nung sutaon kung tinuod ba? Unsa? Mga tuon niya taday ang buong restaurant, tay. Amay. Gisugo naman ko ni daddy ni mo, tay. Naipik ato, uy. So, unsa ba? Gusto siyang makaila sa hingpit ni Raymond. Unsa, amay? Gusto siyang masayo doon sa kaliwat ng Raymond. Mao pa? Mami. Oh, Raymond, hubog ka? Yes. Yes, mami. Ano bang naghubog ka man? Gisakitan ko, ma'am. Gisakitan? Saon sa? Sa akong kapagkiyasan. Kapakyasan? Saon sa ba, Raymond? Kang Chris. Unsa? Iya kong ibastin, mami. Ipagkiyas ko ni Chris. Oh, nihila ka?
Di ko gusto mabagyas, mami. Dili! Gay. Ha! Gay. Gitamparos mo ko nimo. Dili ko gustong makakita ni mong muhila ka. Nakasabot ka ba? Ha? Mami! Ayaw ko pakit ang muhila ka, Raymond. Ha? Lalaki ka, dili ka bayot! Ma'am. Kontra kung makakita ni mong muhila ka, nakasabot ka ba? Ha? Mong ayaw paghilak! Mami. Magpakalalaki ka. Para nako, ang mga lalaking muhilak, bayot! Dili ko bayot, ma'am. Pues ayaw paghilak! Pero gipakyas ko. Agago! Giinanti ka nga buhata ang tanan nga magbalampuson ka. Wa kay utok, Raymond. Mami. Kung ingon ni Ana ang imong kinaiya nga muhila ka, mas may pagbulayas ka. Unsa? Buwiset. Kipakyas ni Adtong Chris ang akong anak. Kipakyas siya. Anak ni Baldomero, ni pakyas sa akong anak. Shit! Oh, asa man ka? Masayro ko, balhabal. Mao ba? Mag-ambing ka ha, Angelito. Sa tanang higayon, Teresa. Og magbantay ka ni Atong Raymond. Ayaw kabalakan niya to eh. Ayaw kabalakan. Bay, Angelito. O samon, adto na ta? Oo, bay, Bistri. Day, Teresa, day. Mamasahiro mini Bay Angelito. Okay, Bistri. Nya man, pag-amping lang mo ha. Sure. Sige, Teresa, ato sa mi, ha? Okay, bye. King, why kiss? Tama ka niya, uy, Bistri. Uy, ang good mo. Ay, sa istorya lang na. Bye, Bistri. Tanay. Dali nga. Okay, tana. Bye! Gi-idol ti ka, Angelito. Pero, dili ka lang ako sa pangandoy lang. Uy, si Bay Angelito. Tuwa man ipadong sa ilang Sir Baldomero. Sundan ko lang. Mingaw masat. Wa pa may pasahero nga ni para. Sundan ko lang siya. Kumusta na ka si Sir Baldomero? Nanas lingkwa siya. Mainom. Hindi kailangan sila sa laing karaot. Si Bay Bistri. Bay Angelito. Ni amakas at bang sa bahay nilang Sir Baldomero. Gantaw ko lang, Bay Bistri. Wayo ka malimot nga, no? Sa mga pangitabo, dili mahitabo nga malimot ako kang Sir Baldomero. Kang Sir Baldomero di ay. Kang Chris ba? Apil. Apil, Kay, inom-dom ibiyang nga hapit sa makalasa nga kung kinabuhi itong modila. Pastilan ba o kamo ang magkadayo ni Chris? Unsa? Uy. Gilood ko. Ha? Ikaw pa'y gilood? Ngano? Dili ka gusto ni Chris? Dili may tabo nga magagusto kung niya Bay Bistri. Si Teresa nalay ako. Unswa? Bitaw eh. Prangka-prangka lang pagkasulti na. Sultihan talaga. Kumpara ni mo Teresa o Chris, ari na lang kung kang Teresa. Nga naman bay? Ano na? Tungod kay, dako magugay kalainan bay. Ha? Si Chris dato. Si Teresa pobre, di ba? Ari ka dato? Adto ka sa dato, may tabo, himoon ka lang boy. Boy? Boy. Magsunod-sunod ka. Magdakagbag. Ikog-ikog. Ikog ka. Bitok-bitok. Yep. May tabo pa. O mag-init. Ikaw pa yung mugunit sa payong. Di ba? Samtang kung ari kas pobre, parihas ang inyong kinabuhi. Di ba? Bitaw sad, no? Sa kinaiya, kung matog ka kang Chris, singhagan ka, kasabaan ka. Di ba? Insultuhon ka pa. Samtang si Teresa, labanan ka pa.
Sakto ka sana. Oh. Sakto ka. Kung ato ka ni Chris, hindi na mo kaog mais. Hindi na mo sunag kinamos. Pero si Teresa, amo ka un anak, di ba? Bitaw, no? So, kung ako'y papilion, arin lang kung Teresa, kontra ni Chris. Anya. Kining. Nanguyab na kang Chris. Oh, Chris naman. Ni Teresa, nanguyab na ka. Wa pa. Nga naman. Doon na itukmang panahon, kanos ako mahigugma. Unswa. Gusto lang kong masayod, Chris. Anak. Kalabot ni Raymond, Daddy? Oh, mas mayo tingali nga mahibawsan ko. Kung unsay family background na niya. Okay, Dad. Pero wag ka anang kabalakan, Dad. Tungkol kay murag, di na ito maghasol pa na ako. Ha? Nga naman. Tungkol kay giprangkahan ko na siya nga wa ko'y pagbati niya. Chris. Giprangkahan ko lang. Di ko gusto nga magtuo siya nga madako niya. Atin sa iyang mga ginikanan. Wala siya amahan, Dad. Inahan na lang. Ang iyang mami, mao si Donya Milagring. Donya Milagring? Yes, Dad. Donya Milagring? Yes, Daddy. Yeah. Oo, sabay dagway anang inahan niya. Milyonarya. Lakas ang dating. Buwaga og buhok. Namungingis alahas, Dad. Kanunay nga mag-gown. Doon ako hilagway niya. Wait, ha? Asa ba? Kadiyot, tanaw na ko sa kong cellphone sa gallery. Unsa man, ha? Ano nga to din eh? Dili tama masahiro? Unan lang, bay. Dali lang muna ako. Standby muna ako, Dre. Marag doon na kay gustong makita sa panimay ni Sir Balduino. Si kinsa man ko, no? Si Chris! Hanggaw. Di ana, Daddy, oh. Mao ni ang dagway sa mami ni Raymond. Asa? Kini, Dad. Kini siya. Mao ni si Donya Milagring. Uy, si Milagring. Kaila ka ani niya, Daddy? Ha? Daddy Baldomero? Yes, Crisanta. Kaila ko niya. Mao ba, Dad? Giunsa mo sa pagkaila niya? Usa siya sa tagiya sa yuta. Nga may kaso. O ako ang nagupot sa kaso, batok ni Donya Milagring. Og unsay nahitabo sa maong kaso? Napildi sila. Mao ba, Daddy? Mao ka na ang tinuod. Napildi sila. Mao ba, Dad? Karon nga nahibaw ko, nga kana si Raymond, anak ni Donya Milagring. Muhangyo ko nga, likay siya. Daddy? Likay lang, anak. Iwa mahibaw kung unsa ang ilang mga plano. Dad, buot mong ipasabot nga. Dili man tingali mahitabo nga. Mamaayo ang ilang pagtagad nato tungod kay napildi sila. Daddy, may pagduda ka ba? Pagduda nga unsa? Nga tungod sa ilang kapildihan, may kalabutan sila sa nahitabo nimo. Dili ko maingon. Nga sila, ug dili sud ko maingon nga, wa sila'y labot. Daddy Baldomero. Ang ako, panagana lang. Kay kun may kalabutan sila, tingalig doon na pa sila'y daotang laraw, bato kanako ug kanimo. Dad. Ayaw kong ingna nga, kana si Milagring, wa mahibaw nga ikaw, akong anak. Labing siguro nakailagid siya, Dad. Mao nga mo hangyo ko nimo. Palay ka na si Raymond. Murag na interes ko karon nga nahibaw ko. Na interes nga unsa? Nga pinaagi nako. Mahibaw-an ko kung may kalabutan ba sila sa nahitabong ambush ni mo, Daddy. Chris. Ayaw kabalakan ako, Dad. Kamao kong mudasa kung kaukalingon. Likayi si Raymond. Kung likayan ko siya, Dad, di na hinuong ko makakuha og mga information. Patuo ka na ako. Daddy.
gikahito si Raymond day, uy. Amay, nga nakasulti ka, ana. Nakadungog mangguko sa inyong gipanagsultihan sa imong daddy. Chismusa sa kano? Ulo. Para naman na sa imong kaayuhan day, Chris. Sunda ang tambag ni daddy ni mo. Kay, dako kay posibilidad nga, basin kang Donya Milagring mo'y utok sa pagpa-ambush ni daddy ni mo. Ayaw pataka og pasangil, amay. Wa kay igong ebidensya, ana. Pero doon ay posibilidad, di ba? Napili ko sila sa kaso. Husto na. Mula ka ko. Oh, kuyugan di ka day. Kanang migawa sa gate. Si Chris ka. Kuyog niya siya, may. Asa ka siya? Oo. Natuwa sila paingon dito sa kutsi. Uy, asa man taday? Makikita ko ni Raymond. O, unsa? Dali kayon magkika ni daddy ni mo. Unya, makikita na noon ka. Ayaw pagbuot, amay. Oh, day, Chris. Kung kasi gusto ko buhaton ko, nakasabot ka. Day, Chris. Oh, sige. Mao magkanay gusto ni mo. Sige, di man ka magpatambag. Ikaw nung mura sa tsukag kurik, amay. Mura sa patuo ka da. Concern ko nuhay ka na ako. Hala, ang man sa day, no? Naagahan ka di ka. Unya, usagod ka sigit, usa ko sigit ugyana ni Sir Baldomero nga bantayan ka tay. Kunang naningkamot sad ko nga mubadlong ni mo, uy. Kung pananglit, mamatikdan ako nga. Magpadong ka sa peligro, padlongon gyud ka. Ay, nahibaw ko sa akong buhaton lagi. Ayaw paghilabot nako. Maglagot iri ko pa ka naugon ti karon. Ay, Chris. Oh, shit. Ay! Unsa man to? Uy, muna magmikindag ang dagat sa kotse, day. Na-flat ang ligid. Sabat mo kay kastanan, good. Na, uy, gipangkong na lang. Shit, ayo eh. Niya pagita sa dapit ka, way vulcanizing shop. Ulo, uy, na makakareserba, day. Unyag na, ah. Kasi pa iliso ni Musligid, ako. Unsa may buhato ni mo? Huwat, hilom na. Susihon ako. Ta, mirisi ka. Maldita magug ka, day, Chris. Unsa man, day? Maunsa ka ng tamparuson di ka kanaog diha. Mura kag senyorita diha da. Tanaw dire. Ay kung pangutan ah. Ay, tuod no. Sorry. Shim, sapot. Oops. Ay, naku. Flat tire yun ni Aiday. Magtawag dala ko Grab. Magpakuha ko. Unya, kini imong kotse. Ako na lang ipakuha og mekaniko. Oh, ay, salamat, day. Day, niya ay motor nga nagpaingon din, day. Oh, sa'yo problema? Oh, uy! Angelito! Ikaw man di ay na, uy. May noche ni Aka. Hulo ng flat yun ang ligid, Angelito. Mau ba? Na-flat tire mo? Oh, palihog may gili sa ligid, B. Naaman may reserba. May problema. Wa ko magsugo nimo amay nga manugo kag tao. Hulo, patabang lang gud day. Niya magyud sa Angelito, day. Makalangan ta siyang oras. Basta nagpaabot ang iyang uyab mo si Teresa. Okay na. Dili to problema si Inday Teresa. Maamo sabot na to. Kay nga no, uyab gyud ay mo, Angelito. Uy, amay. Atribida ba yan ni mo eh? Ano mo kutana ka man? Ang ingon man si Angelito, good nga amiga ra na sila. Hilom. May ingon si Raymond nga uyab na silang Teresa. Alam mo, paglali sa na uyab-uyab kung sama. Hindi na importante. Asan tools? Hiramin tabi kay ilisan ako ang ligid. No. Ayaw na lang. Bida ni mo, Chris, eh. Kilala mo dan, mailangin ka maldita ni mo. Tabangan pa ka, magminaldita ka pa. Sa? Di ka gusto tabangan, di ka okay lang. Ito na ko. Parasultihan di ka. Kung biyaan ni mo ng imong kotse din eh, inigbalik ninyo, kabhang na lang eh. Tawag ka ilabiyang kadaghan sa mga kawatan din eh. Hibulbulan ng gawa imong kotse. Amay, ito na ko. Ayaw tuod, oy. Tay, Chris, sige na, good. Derang yawi, oh. Ambe! Day, tanawa, oh.
Nagkadusingot og maayo si Angelito, oh. Nagkabulingit gud taon niyang naong tungod sa abog ug grasa. Nya, siya kung mahimo. Gawas pa sa sa'yo labot na ko. Watch ko magsugo niya. Palig-aligin na siya. Tay, Chris. Oh, tay, Chris. Niabot ka nag-GP, oy. Top down pa. Duha ka tao na naghukas og... Hala, tay, may ariya sa ilong og dunggan. Pasagi na sila, eh. Nanaog sila, tay. Og si Angelito na ako pabiyahin sa sakyanan, tay. Hello, pretty girl. Hi, ugly boy. Saan? Si Toyo. Jer tayo. Sa? Ah! Itang paros. Rim! Kung makahimo mo sa uban, ayaw ko kasabot. Sir, ayaw to. Maluoy ka babae man na, sir. Kahit ang igawat sa pusong nahapis. Unsa maghay sunod nga mahitabo, mga kasama, sunda ang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Habal-habal driver ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Ug mao to ang part 4 mga ka-listener. So, ang akong giagad ni ang load ra gyud ni. Og maigo pa pero basta kay akong sure nga ang ma-reveal katapusang sumpay ma-upload yun nato no nga dili pa mahurot ning load. Ako ring ipasiguan gyud ba nga maigo gyud. Pero mubo naman ning katapusang sumpay no. Mubo na. Di na kaabot usang oras. Gawas lang og pakapinan ako gistorya na kay moabot sang oras no. Pero di na ni kabot sang oras ako ang akong banabana di na kabot sang oras. Pero pwede ako nang pakapinag istorya no, pero di pud buganahan lang. Pero butangan bulan nato istorya gud nga sa ending lang. Sa ending nara ninyo og paminawon yung dili basta kay ang durante nga mahuman yung paminaw ang katapusang sumpay. Sa ending mag-istorya naman ko. Ang atong isgutan kana kung parties drama nga ma-reveal no. Ang atong mga ikasulti sa maong drama no. Ginindutan ba ta, gisamukan ba ta, sana ano. Pero nindot dramaha, di man ta makamahay ano. Kay nindot siya ng drama. Nya happy pag yung ending yun. Medyo makasubo lang gamay pero nabawi naman po no ang ending, happy ending. So, thank you so much mga ka-listener no. Nagita maglimot-limot ron kay wala na mapaking amigas. Thank you so much for watching. Oh, God bless tanan mga ka-listener. Amping mo kanunay.